karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Nakabati na ko nga dunay grupo sa kulto ni Ining Dapita sa unang panahon. Kulto? Oo, ay lahi sila nga matang sa kulto. Kay ang ilang Diyos, mao ang dakong bato. O kain ka na karon ang maong bato? Daghan ang nagtuo nga naa kini sa sapa sa banlot. Unsa? Mauna ang akong natunggan sa una. Pero dili ko ganahan nga misgot ana tungod sa kahadlukan ng mga tawhana. Nakaila ka ba kung kinsa ang miyembro ni anang maong kulto dinhi sa atong dapitlo? Gawa sa apuhan ni Rodel? Ha? Wa na ko mahibaw kung kinsa pa. Si Mama Mercy? Di na siya miyembro? Wa ko mahibaw pero murag dili. Ngano nakasiguro ka nga dili siya miyembro sa kulto, lo? Tungod kay mahilig paghapon siyang mubasa og Biblia. Gani, may kaugalingon gud siyang Biblia siyang kwarto. Unsa magid ang nahibaw-an nimo nga buhaton sa maong mga kulto, lo? Matadungog ko sa una nga maghay sila og mga patay nga mga mananaba. Mauna ang ilang gitawag og padugo. Ikaligo sa mga membro ang dugo sa mananap nga ilang ihawon. Ha? Mao ba? Mao na ilang ritual? Oh, Ma'am Sabrina. Ma, usa may mga sinina nga gusto nimong dadun? Imo na gyud kong ilabay, Rodel. Ma, igutan lang kang ipahiling og doktora. Kalara. Kunin mo lang kong ipahiling og doktor. Anong magdamang kong sinina? Naniguro lang ko daan, ma. Basin ko pabakasyonon ka sa imong doktor sa ospital. Nagtuon na gyud kang nabuang na ko, Rodel. Ma, nahibaw ko nga wa ka mabuang. Kanang akong pagpahiling nimo og doktor. Pagpaniguro lang na. Pagpaniguro nga dili na ko makasamok ninyo. Ma, kailang akong isaad nimo. Kung maingon ng doktor nga mahimo na kang mupauli, mamauli dayon ta. Basta, mamauli ta. Dali na, ma. Dili mahimong mabuwag ko og dugay dinhi sa bay, Rodel. May mga daotang mahitabo ninyo kung mabuwag ko dinhi og dugay. O paano doon na may mahitabo na mo, ma? Tungod kay ako lang ang makaabog sa mga demonyo nga nia ining bay. Ma, panganam na. Mamigyan na ta din karon. At tuon ko na si Sabrina. Nahibaw ka ba kung unsa ang porma sa maong bato, lo, Elmo? Nainom doon pa ko gamay. Unsa man? Taas ni ug nagbarog. Unsa? Unya itom. Uy, kahadlok ko na yung tanawon anang maong bato, lo. Di man ni mo makita dapita, lo. Dito sa Casa Alborono. Unsa? Pero, wa naman tay nakitang bato dito. Dugay na kining dawa. Ay bata pa ko nga nakakita ko sa maong bato. Og nagtuo ko nga ilang yung gipaligid din sa sapa sa dihang. Sa dihang. Sa dihang unsa, lo? Sa dihang dako-dako na Messi, Madam Messi.
Unya, may mga pulis kong nakita sa palibot. Mao ba? Sabrina? Gitawag na ko ni Rodello. Diya ka una, Lo. Rodel? Kumusta na mas mama? Misugot na siya nga akong dadon sa ospital. Maayo noon. Kamu na una din sa bahay, ha? Oo, Rodel. Panarang ka mo kanunay. Dadon mo si Carding? Dili. Kami lang si mama ang manglakaw. Sige, Rodel. Pag-amping mo, ha? Carding! Ana! Kuhaan ninyo ang akong malita sa taas. Oh, Oh. Usa pa may gisabutan ninyong duha diha. Nagsabot ba mo kung unsaon nga dili na ko makabalik dinhi sa akong bay? Ma. Unsa pa may inyong plano aron dili na ko makabalik pa dinhi? Ma, gusto nga. Ma, ang imong kaayuhan ang among gisabutan ni Rodel. Ha? Kaha? Ma, hunungan na lagi ng pagunahunag mga negatibong mga butang, ma. O ganong dili man ko maghuna-huna ini? Ha? Madam Mercy, niya na malata nga imong gisugo, madam. Dako-dako man lagi nga malita ang imong da, Rodel. Kay dili na ko niya pabalikon dinhi. Iyan akong ibutang sa ospital sa mga buang. Ma, ayaw pagsulti. Ay, ayaw na lang taana, Rodel. Naibaw ko nga gihunghungan kasi mong apuhan nga ipalayo ko ni ining dapita. Kay nahadlok siya nako. Sige na, Ana. Ipahilo na sa auto ang malita ni mama. Oh, sir. Usa pa may dugaya ni mo diha, Rodel. Dali na! Isod na ko ninyo sa mental hospital. Rodel, maayo ka nga. Mao nang imong buhaton. Wa ko mahibaw sa gusto na akong buhatong Sabrina. Pagdali na diha, Rodel. Rodel, Yatod na ko sa mental kung ako imong hospital. pangutanon, ipahiling lang si mama og doktor pero ayaw siya ibilin sa ospital. Depende sa desisyon sa doktor, Sabrina. Sige, ato na mi, ha? Pag-amping mo din, Huwag mapatingali mi mo balik, ha? Pag-amping sa pagmaneho, ha? Sige, panglak gyud mo sa pultahan, ha? Mamaayo na lang unta si mama sa iyang sakit. Ana, uban na lang ninyo sa bahay si Ma'am Sabrina nimo, ha? Oh, sir, Rodel. Kamong duha si Carding ang matuog sa bahay. Oh, sir. Ug samtang matuog kamo sa bay, kalingawi sab ninyo og abog ang mga demonyo, ana. Oh, madam. Sige, ato na mi, Ana. Ipa-doktor na sa pinala si madam. Unsa man to? Sir Rodel! Honong! Sir! Kinahanglan makamatay si Sir Rodel ini! Ma'am! Ma'am Sabrina! Kami Ma'am mo sa Sabrina! sa Mama Mercy. Ana? Ma'am! Naunsa ka? Ma'am Sabrina! Tawag sa Sir Rodel! Ano ako matawag sa Rodel, Ana? May bawasis ako nakita! Pero sa mo nakita, ha? May tao sa yung likod sa auto, ma'am! May miuban nila! Kinsa may upa nila? Ang itong nga nino, ma'am! Nakatag espiritu! Unsa? Buang nagyude ko para ninyo. Unsa? Ma, magpahiling na tas doktor. Armawa ka ng nervyos mo. Dili ko nervyoson kung way rason, Rodel. Relax lang, ma. Sundan lang una akong gusto. Parihas ka gyud og sinultihan sa imong apuhan. Ma, kalimti una si Lolo Romero. Dili na ko siya malimtan kay nabuhi siya.
Nabuhi siya diri sa akong hunahuna, Rodel. Nanawag man si Sabrina. Hello? Sabrina? Rodel, tanawa sa luyo sa sakyanan. Kung may tao ba? Wa man. Wa may tao. Sigurado ka? Oo. Kami lang duha si Mama ang sakay sa auto. Sige. Bye. Nganong nanawag man ang imong asawa? May tao kuno nga naas likod sa sakyanan. Ma! Ihunong kini sakyanan, Rodel! Ihunong! Ma! Naunsa man ka? O sa gisulti sa imong asawa? Mingon lang siya. Ngay palili kuno kung doon na ba'y tao sa luyo sa sakyanan. Unsa? May miuba na to? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!